90 times Mali 5. yun. Times 5. 90 times 5. Salamat ang mga 450. Lima na ba, ma'am? Oh, 450 ka lang, ma'am. Salamat ang mga. Mabay ka kumawag. Bili yung number. Oh. Tara, ma'am. Salamat ang mga. Laban lang tayo, guys. Alkansa pa sa gamay, sir. Oy, dako na nga dako. Dugay siya mawala ang pot. 48 hours. Gamay, kuwan kayo. Bitin kayo. Dako na na. Hey, alkansa sa gamay na pa tangin ta 40 na lang. Wala eh? 40 na lang. Parang tapat sa Simpis. 50 yung tanaw niya, 40 na lang. Salamat, sir, ha. Yes, ma'am. Good afternoon. Ano siya? Nag-aaral ba kang kuan? Gani sa kuan? Mr. Leader ng Davao. Makita niyo, sir, sa ato. Na-edit na ako. Ba pa na ako na-upload. Kuan na siya, dugay siya mawala 48 hours. Sagaman pa na. Lagi. Within 48 hours na pang hours. Lavender? Lavender mga. Sweet, sweet. Kanin siya vanilla, chocolate caramel. Ay, di ko ganaan ng sweet. Kani, kuan siya, murag aromatic citrus. Try. Citrus? Lavender. Ay, lavender. Kuan siya, tachopin. Lakos na siya, dugay siya mawala. Albation. Hala! Hala! Noon sa na nakaamoy ko doon. Dugay siya Ate mawala. Ging, kuhay kong kape dito, ang isa kagatas ka, please. Santa ka! That's good, but you know, o sana, parehas na sila tanan. Kani, unisex. Kapag unisex si ma'am. Do rather try. Kuan siya, sige, wala kay kalong Dapat yun sa anak nga. Dagan-dagan. Imuhap ko po, be. Kuan siya, ma'am ko ma'am. Kuan ta ma'am. Hindi naman siya makuha. 430 ra. 430. Kana tanan? Kanila tanan ng 430. 99 1999 di 200. O plus na. 1 Kasi 200, 198 ra. 440. 198 ay 198 plus 230 lang. Gidan siya nakagdosa. 338. Ay na 438. Grabe ba, pinagkait. Na. Pinagtagpo ang 99. 328. 228. Ay oh, 428. 428 ma'am. I received 1,000. And who told you I paid this? Thank you ma'am ha. For what? Support me. Naka,